DZYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Sa tong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa tong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan ikaw ra. Nagkinahanglan kag tabang sulbad ni nagkinahanglan kag kahayag na may wuladag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, nataw kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tingpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Ellen Batahan. Ingon man sa mga artista nga baghatog kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Jason, 17 anyos, usa ka batanon, nagpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Aron yung isabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Wapaghapon ang imong amahan? Wa ko man gihapon ma. Ay, kakaapoy na ba ini kinabuhi oy. Nakasiguro kong inig-abot ato hubog na sadto. Gigutom ba yun si Dudong Kinit ma? Sige lang nak. Napamay sobra nga buwad ganina. Kato nalay ipasudan una sa imong manghod ha. Oo ma, si Dudong lang sa mo'y akong unahon. O sige. Ati man na usa ang imong manghod ha, kay mulakaw ko. Asa man ka ma? Nabusog na ka dong? O manoy. Pasensya na ka dong ha kung buwad na pirmi may sudan na to. Unsaon manggod nga, wag kwarta si mama, si papa pod, upa na uli. Okay ra manoy. Kalami ning buwad daw. Sige lang dong, pohon-pohon, makasudan na unya taglami. Wa naman din mauli sila si mama magpapa. Asa naman ka sila? Manoy, gutom na ko. Dong, adin sa kasabay dong ha. Suwayan ako nga mangutang sa tindahan nila ng sabil. Wa na manguli sila sa mga papa ni mo? Unang, Uy, naunsa man to ng mga ginikanan ni mo, oy Jason. Kini sardinas. Kanya tagaan na lang po takag bahaw para makakaon mong tarong. Ay nalang nigbayre. salamat ka nga. Huwag sa payandong. Kadiyot lang ha. Kuhaan takag kanon bahaw. Manoy, di na itong pauli sila sa mga magpapa. Huwag ko kahibaw dong. Luya na din nato Manoy sa. Wala na yung mga magpapa. Ayaw ka bala ka dong. Ni ako, dilit ka pasagdan. Katuloy. Noon saan ka? Galit nagkatuloy ko lawas na eh. Ha? Nga naman na? Wait lang. Nagay naman ni. Wa man ni mawajod. Naunsa? Basin ba yago asan mo iligo-liko? Maligo kami nang pero usahira kay sao man sagod nga wala sa misabon pagkaligo. Hain naman taon itong mga ginikanan ninyo, Jason. Huwag sila maghuna-huna ninyo. Ambot lang nang. Tagaan tamog sabon ha. Kinanglan kada adlaw mong mga ligo. Og apilan sa takag ointment. Ipahid ni imong manghod. Salamat kinang. Kumusta dong?
Katulyapon ay. Huwag din mo talab ang ointment nga gipahin nato nimo. Wa man ay. Katuloy. Dong, isa kong nang gisulod mo be. Atong tanawon. Ah, Oh, ginuo ko no. Naunsa mo nagpanit nimo? Nagpaksot-paksot naman ni unya. Nagsamad-samad. Naluoy kay ko sa kong manghod nga nagsamad-samad iyang panit ug nagpaksot-paksot. Wa mi mahibaw kung asa ni niya nakuha o unsay hinungdan ani. Gipahiran na ni namo o nagakasiklaseng ointment pero wa man gyapon epekto. Gani, mas ni grabe man. Ug mas naluoy ko sa akong manghod kay kada gabi maghilat naman siya. Unya, Di ka na allergy ng sa imong manghud, no? allergy nang? Sa unsa man sad? Basta sa pagkaon. Unsa may kasagaran ninyong kanon di ay? Kuha nang, kung dili ka muhatag og dilata na mo nang buwad na yun o baka itlog. Mura mo ko'y medyo barato nang. Mao tingalay na hinungdan. Uy, kay katul man ng mga pagkaon na. Likay lang sa kuno na, bi. Unsa nang? Noy, apdos kay kong lawas, Noy. Unsa nang? Apdos kayo, niya katal kayo. Tabangi ko, Noy. Tinuo ko do. Unsa umati ka sa pagtabang? Pasensya na, Noy, ha. Nakadungag pagikusi mo una-unaon. Dong, ayaw pag gunahuna na. Igsuon ti ka. Ug bisag kung si mahitabo, dili ti ka pasagdan. Nako'y nauna-unaan, Noy. Andiyak ano, magpakilimos na lang tanoy. Manyamuban ko nimo. Kanang magputos lang kog maayo. Basin pa na maluoy na to. Maayo ka, dong. Baalan ka na ako dong, ha? Te, ayaw biginabang, te. Aloy ka na mo, ti. ko, oy. Nasa mo ng panit ni mo. Ay, pagdoon ako ha. Tingali patakdan ko ni mo. Noy. Luoy na gid kayo to ang panit sa mong manghod dong Jason. Kinahanglan mangayo mo og tabang sa gobyerno dong. Ay pasagdi nga mas mo grabe pa na sitwasyon sa mong manghod. Nagsabil. Nabalaka kay ko sa kahimtang sa kumanghod. Ug naglihbog mi, ug asa mig pwede makatabang namo. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Unsa may hinungdan aning pagpaksot-paksot sa panit sa kumanghod? Posible ba nga allergy ni sa pagkaon? Kung allergy lang, normal ra ba di ay nga magdugay siya sa panit sa usa ka tawo? Ikaduhang pangutana. Sa kakatul siyang panit, nagsamad-samad na ni. Ug usahay, naadyo'y mga gabi nga maghilat na siya sa kahapdos. Unsa maghanin sa kita? Kaliwat ka ni. Ikatulong pangutana. Maluoy kay ko sa kong manghod. Kaysa iyang kabata, apektado na kay siya. Dili siya makairayanog pagigduwa sa laing bata, kay mura maglikay niya kay basin kuno matakdan sila sa sakit sa panit sa kong manghod. Makatakod ba ni? Ikaupat o katapusang pangutana. Asa mo ko pwedeng muduol ani? Aron matabangan ni pinansyal sa akong manghod. Aron mapacheck up na ko siya. Aron mahibaw ang gyud namo kung unsa ni. Palihog, tabangig kambagi ko. Kini ang akong suliran, Jason. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Ano sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral o mga drug related ka mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diba sa mong buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga
pagtulunan karong adlaw mao kini nga ang atong makutlo nga pagtulunan. When life goes harder, challenge yourself to be stronger. Mao na. Sulayan man kita unsa ta ka isog or ka kusgan, no? Or ka katatag nga mo sagubang matubang sa mga problema sa kinabuhi, no? Ang atong matatampo karong adlaw si Jason, 17 years old, taga Cebu City. Punto medical, of course, no? Murag may allergy. Musta naman dahil ning sabay akong i-greet sa Cebu City, ha? Si Walter Pabalan diya sa Pardo, Cebu City. Ang atong mga staff sa Psycher diya sa Pasak sa Nicolas, no? Ug atong staff sa Brotherhood Health Center diya sa Nicolas. Musta naman mo diya, no? Ug mga taga San Nicolas Parish nga under ni Father Edwin Tick, no? Mga Caritas Volunteers. Kaghanar ba mo, no? Ako lang basahon yung mga apelyido, ha? Lagapa, Laurigaw, Baisa, Padilla, Ibarsabal, Abilia, Subing, Paradiro, Manha, Humawas, no? Ug niya din si mga Burha family, si Jess, si Paulino, Prince Nazaret, sa Moabog, Pilar Camotes, no? Kasunok lahog, mga Ampalayuhan family, Lino, Tis, Ces, ug Mark, no? Musta naman Brad Abela, Renerio, ug si Noibert, Bunsukan, ha? Nelia, Bunsukan, Mendoza ni sa una. Nga itong mga butungan diya sa Bagakay, si Bunga, o Denisa Ruel, o si Monique. Si Cesar Ernie Monsanto, ang atong regional director sa atong National Bureau of Investigation, with Wilmer Gamutan, Dave Istorco, Dr. Dave David, no? Dr. Dave Baron, Dr. Buni David, Dr. Iman Trosio, musta? Of course, si Gilbert Utimarid de la Serna sa Talisay, Henry Ortiga, akong namit ni siya sa Talisay, o si Lourdes Munay Arien, Lourdes Momoy Arien, o si Lee Impases diya sa Talisay, no? Mayong pagpaminaw. Mga Raso family diya sa Dumanhog, o mga taga Ormoc City, akong sabon, mga Racho family. Mga Mountain Barangay sa Talisay, no? Mga Luanya family, Dikit, Duti, Argoncillo, Kilyubi. Ya sa Maghaway, Tapol, Haklupan, Lubas, Uno, ug Dos. Manipis ug Campo City. Pubida naman ay mga lugar nga lagyo na kayo, no? Pag first time ko nakanagida ko ni Iper Luanya. Thank you kayo, President Iper. No? Congratulations na bago na tong presidente sa Cebu, Magino Lions Club. Atong Lion President Iper Luanya. Ug si Lupi Luanya sa Mili, no? Congratulations. Okay, so going back to our sender, si Jason, punto medical ang problema ni Jason, no? Murag pariha tag problema Jason, kaya ako, probida, antod pa ni gamay pa ko, bata pa ko, nanig ko anong problema ha, allergy. Kung saan may hinungdan ano yung paksot sa panit sa akong manghud. Sa iyang manghud din niyang kuan diligid kay siya, no? Ganina batin to sa drama. Posible ba nga allergy ni sa pagkaon? Kung allergy lang, normal ra ba di ay nga magdugay siya sa panit sa usa ka tao? So daghang kayong mga klaseng mga skin problem, no? Like seborrheic dermatitis, na eczema, na scabies, na mga daghan kayo, no? Si Dr. Buiser, ang Doktora Buiser sa Veles Hospital, may expert niya ni. O diya sa Mabulo skin clinic, daghang tayong mga doktor diya, no? So daghang klase na mga allergy or skin problem, no? Like contact dermatitis, atopic dermatitis, scabies, tindaghana. Nya. So muingon ko nga ako na ani kay every time mukaon ko pasayan, batang lamiar ba ni mga pagkaon na, crabs, mangatol ko mo nang mainom na ako vitaminik para nga ganahan ko kumkuan. Yung sa may tabo kong mag-allergen ako, mag-running nose, murag magsigig tuto akong ilong, nya sigig atsing, mag-rashes. So mao na ang problema, pariyatag problema Jason. So sunod nga pangatana sa katol-katol sa iyang panit, iyang igsoon lagi niya, no? I repeat, nagsambad-sambad na ni og usahay nagyud mga gabi nang maghilak na siya sa kapdos unsa man kahaning sakita kaliwat kahaning namo. Akong suggestion, Lini, nga to si mong manghod ngadto sa Mabolo, Cebu City ramang mo. Mabolo Skin Clinic. O man bayad kay government
hospital man na or clinic. Ipatanaw ning sakit sa imong mangod nga siyang panit nga nagkatol-katol. Natay mga anti allergy nga mga topical ointment. Ang common ani gyud, ang common ani kanang Caladril. Mo na over the counter nga para katol-katol. Effective yan na siya, zinc oxide na siya, no? Effective yan po na siya, may butang. Or pwede nyo butangan nyo powder after cleaning. In the worst scenario, tinanglan nyo kag steroid, no? Or antihistaminic nga mga topical. Sagaran ako iresita sa mga pasyente nga na may nga problema, kaning cetirizine, no? Cetirizine, sa may Zyrtec, or Loratadine. Pwede na sila. Claritin ang kon. Kaning si cetirizine na ni Berlix na Zyrtec. Dili ko sure og makapalit ba kaniani sa butika og way resita, pero mas maayog na analay kay resita, no? Ikatulong po ko ta na maluoy kayo ko sa akong mangod kay sa iyang kabata, daghan kayo siya napiktuhan, dili siya makayano-yano og pagigduwa sa laing bata kay murag may malikay niya kay basin matakdan sa iyang sakit sa panit mao lagi sa iyang mangod kuno makatakod ba di ay ni depende sa klase sa sakit sa panit lini ang imong mangod. So abli ko nako, mas maayo imo na ipakita sa Mabulo Skin Clinic kay kun magtagna lang sa good diri wa ko kakita dili sad maayo. So kung depende kung makatakod ba dili maputingal ni siya Hansen's disease or leprosy, no? Or mga scabies baron whatever, no? Tung naami mga scabies cases sa among ward sa una. Kung ingnan mga nurses nga pagbubukal mong bayabas nga ang tubig sa gikan sa binukal nga bayabas may mong gilimpyo sa mga iskabis ay naayo effective ning bayabas kay kun di mo madag palit og kanang topical ointment kay mahal man kayo daghan kayong pasyente. So tubig gikan sa binukal nga bayabas mo'y gihunad natuyo naayo. So pakita niya sunod na pangatan na, asa bang ko pwede mo doon? Mana, Cebu Skin Clinic sa Mabulo. May bawaan kung usang klaseng tambal o usang klaseng skin disease ang naa sa mong mangod o mahatagan sa sakto nga tambal. Alright, sinaut nakabati ka asa Lini or rather Jason mo pa konsulta sa imong manghod. Okay? So once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much. Makanunayon yung pagpawinaw sa itong mga RMN program. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak RMN. Daghang salamat o maayong. Handumanan sa kaap. Maayong alaw kayong tanan nga mga suking tipaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga makatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Carmi. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Mahal kita. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mungkining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang nga tumatatampo nagdasangan nga Carmi. Tubag ako. Hagi ka po yung tubag ni mo. Ha? O basig di lang ka makatubag kay sakto ko. Dili na ko ganahan mo tubag kay kapoy na sige balik-balik. Bisig kinsa dali dudahan ni mo. Bisig kinsa dali sa losa ni mo. Wa kay salig na ko. Ipakita na ko nga kasaligan ka. Okay nga naman. O sa mga gibuhat na ko, Austin. Mauwa kay salig na ko, ha? Unsa? Oh. Unsa na? Dili ka makatubag. Kay bisag way rason, magsalos ka. Carmi. Austin, dili na ko. Undangon na niya to. Gikapoy na ko.
Kape oh. Nga naman. Pakita sa mong naong nga magwa kay tug. Aon sa man, di ka makatug tungod sa pagsigi ko na hunad tong imong ex nga wayayo. Ambot ni mo, Jonas, eh. Muhatag na lang gani kag kapino, daghan pa kay ko pakapin nga storya. Kay masakit ang magugumagtanaw ni mo nga gingon ka na niya. Di mo deserve nga inulana, uy. Carmi. Jonas. Nakagusto mo na si Jonas ni mo, good. Ha? Sure, uy. Hala no, wag gani ka makabantay, ana. Aw, hinuon, di ka makabantay kay nabuta man kas imong grabing gugma ni Austin. Saba ka diha, uy. Tinuod bitaw. Okay baw ka? Buutan ba na si Jonas? Siya maoy angay nimong hatagan sa imong grabing pagmahal. Day. Isura gid isa kayrong orasa, uy. Carmi, Oh, Jonas. mo uli na ka? O lagi, pero lisod ba kayong sakay, uy? Lisod yun kay tinguli na magudong mga tao. Manihapon na tanda na. Ha? Sa asa man? Na may karinderya sa sunahan eh. Mas may nga mga untadaan para kung dugay tang mauli, at least busog na ka. Bitaw, no? Sakto sad. Sige lagi mo kuyog si Jonas, day. Kamu na? Ha? Di pa, uy. Dili pa. Subuti pa sabot. Wa pa rin mo sagta. At saan man ako pagsugot? Gawa ba siya manguyab na ako? So, kung manguyab, imo sugton? Yes. Yes? Gisugot ko nimo. Oh, Jonas. Yes! Carmi, I love you. I love you too, Jonas. Agad-agad? Nari nahitabo ninyo? Usap lang gani mo kabuwan? Eh, anak na magyapon na padunggot. O gusto pa, naanam sa sa hustong edad. Hinuon sad. Kahit sa kabuhi. Kinoo ko. Tilita. Ha? Mabdus ka? Oh, Jonas. May noon. Gusto na ko magpa-check up ka, ha? Atong siguro nga healthy ang bata. Ug hasta ka. Sige. You're 2 months pregnant. 2 months, Doc? Yes. Two months? Pero buwan pa lang sukan nga nainitabo na to. Sa to pa, dili ako mayaman. Jonas, sorry. Ayaw pag-sorry. Di na ni mo sa... Wa ka masuko. Nga na masuko man ko. Bisag dili ako kanang imong mabdos. Pero ako'y mga mahana na. Salamat, Jonas. Usa man, paibaw na ba nato ang imong mga ginikanan, ani? Ayaw. Ha? Nga naman. Not in good terms, miss ako mga ginikanan. Maong, please. Gusto na ko nga kita na mo imotubang, ani. Kan,
I-assign ko lahin nga office na to sa Luzon. Ha? O niya ako. Dako na ba niya akong tiyan? Mao lagi. Pero, di pa man karumbuhan na ang ipaabot ng mga anak ka, di ba? O mas nakusad ang rate dito. Kinahanglan ko nga manganda mo kwarta para sa imong pagpanganak. Mo nga kinahanglan akong dawaton. Mao ba? Ay, sige. Pila naman kaadlaw nga. Wa manawag si Jonas na ako. Ay, basin busy lang kaayo siya dito. Nahibaw kong dili sa kunya pasagdan. Nahibaw siya nga dako ng akong tiyan. Ako lang paaboton nga manawag siya. Pila ka semana na. Pero pagyapon ko'y balita niya. O balik pa ka siya. Dili ka. Nakarealize na siya nga dili siya ang mga mahan sa dili niya anak. Ngano nila umpaman ko niya. Dili pwede nga manak ko nga ako na. Papauli na lang tingali ko sa among probinsya. Ha? Ni bauli ka pero mabdosa ka. Bangsaw na. Paglayas-layas. Udya mo pa uli, Ramaday din, he? Pa! Nak, ayaw na paghilak. Lakaw na siya mong kwarto para makapahuway na ka. Sige na, ako na'y bahala ni Papa ni mo. Natugli kitawan si Dodong. Carmen! Gawas niya! Nay, nangita ni mo. Opa! Carmi, Jonas? Giyon sa mo pagtultul din eh. basta gustuhon. Pagkapangitag og pagi. Unsa may tuyo ni mo? Pasaylo ako. Sorry nga, wala kong magparamdam mo. Nahibaw ka nga na kinahanglan ko ni mo. Nahibaw ko. Pero nadakos kong talaw. Murag na-overwhelm ko sa mga panghitabo. Murag paspas na kayong hitabo na to. Ug nagduha-duha ko kung kaya na gina ko nga magpakamahan sa bata. Unya, nganong niaman ka? Kaya natubag naman ang akong mga pangutana. Kaya na ko, Carmi. Kaya na ko atubangon ang tanan para nimo. Jonas. Ang di na ko kaya, ang mawakaw usab na ko. Jonas. Please, atagi kong lahigayon. Please, Carmi. Sod, nagpaabot ang imong anak nimo. Salamat. Salamat, Carmi. Kung nasan ka, yun ang ligaya ko. Dito sa aking puso. Maayo na lang gani, kay wala ko sirad ang akong utok ug kasing-kasing. Gipaminaw na ko kung sa rason ni Jonas, ug nakasabot ko niya. Dili lalim ang iyang gisunlan. Pero kada adlaw ni niyang gipakita na ako nga mahal ko niya o gitratar gyud niya ang bata sama sa tinuod niyang anak. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.
kita mga higalan kaagi ni Carmi nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit ka dekalahan, mahal kita. Mahal kita, walang hanggan. Ang mga kaagi gibahata na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.